Barangay Pandesal. Si Janjan din eh, Janjan. Si Janjan. Male. Si Janjan din ang nagbinta og lang oh. Jan. Ito na balik 30 Jan. Ito na kung pautahan nyo Jan. Diba, katulik ka mo ka? Okay, katulik ka. Di ba na may mga jeep na amahan na mo? Amahan na mo, anata sa mga langit. Pag daigo ang iyong ngalan. Ano ko nung amahan na sa langit? Daigo ko na ito, iyang pangan. Pero punta na ako sa'yo, pangan. Ha? Anong amahan langit ba? Nigampo ni mo, saan mo niyo pagdaig? Di ka, tawag ni mo sa Ginoo ba? Ang sa'yo pangan? Di ba na pangan, Lord? Di ba, para yung papa, di pangan. Di ba? Baka nang amahan na nasa langit, kung sa'yo pangan na. Di ba na pangan Ginoo? Title mo na. Ha? Yeah. Nasunod na to kita ha? Kanang kuha na ina ko og unsay pangan ha. Karon na una karon. Og wa gani tagan-tagag pangan sa Ginoo, ha? Libo kumantan. Ha? Libo kumantan. Kumantan. Daron og isa, ug mahapit dito. Ako pa na lang. Kay magpalit kog Pandesal. Hapon na lang. Mga alas 8 ba na? So, Ay hapon po di kalabay dito. hapon na lang. Sige. Og wa gani kay pangan, ako'y hatag nimo ngan sa Ginoo ha. Oo, kuno ingo si Janjan kay wa man sa katubag. Sige Jan. Oo. Wa katubag Janjan oy. Tagaan ta ni Ginoo sa Janjan, tagaan ta nagpangahan sa Ginoo. Kung may makatubag, ako'y hatag og Ginoo. Nahilan ng simbahon. Nila nga gingog amahan. Saan naman pagdaig? Pagdaig sa Ginoo, diya way pangahan. Namaro ba ni katudloan, tudlo ni Hesus. Ingos Hesus na amahan na mo nga anakas mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan. Daigon ko ng pangalan. Ang pangutana, mo sa'y pangahan. Makatubag dyan eh. Muslim rin yung makatubag ka na.